Hello, Pastor. Go. Nalang ko ipangutana, Pastor. May tungkol kini sa pagkaon, Pastor, na nasulat sa Deuteronomio, Kapitulo 14, versikulo 3. Deuteronomio Kapitulo, unsa nga si Kapitulo Igsoon? 14, 14, versikulo 3. 3. So, atong basahon na, aron masabtan usab sa gitawag na tuog kahanginan. Dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dulumtanan. Okay, unsa imong question? Ang akong ikapangutana, anak, Pastor, kay mingon man ang kuban nga, ipikaon na ang tanang mananap katong bisag mga ginadili. Ang akong ipangutana, nabay nakalatid o unsang tekstuha o asa mabasa kanang gitawag nga ipakaon na tong tanang mga butang nga ginadili parehas anang na diha nga mabasa diha nga na ipakaon ang baka, kanding, karniro, unsa pa na mga lagsaw diha. Okay. Naba po'y nakalatid sa bilang kasulatan kay ipakaon man tanang butang mga mahugaw nga butang hilaw naman. Naabay teksto mabasa pareha pud ana nakalatid po nakaplastar po mabasa po nga ang mga baboy o unsa diha nga mga dulumtanan ipakaon na nabay mabasa. Okay, daghang salamat na imong pangutana Igsoon. Kana nga pangutana lamig gyud untan imong ipangutana dito sa mga Protestant, Catholic, born again. Kaya ang ilang pagtulunan, ang butang nga gidili gipakaon na muna ilaha. So ang imong pangutana napabayas sa tay mabasa nga kanang mga butang nga gidili ipakaon na sila untay angay ipangutana. Pero kay imo man gipangutana dinhi ako moingon, wala tay mabasa sa Biblia gikan sa Henesis ngadto pinadayag nga ang pagkaon nga gidili kanang gitawag na tug mga mananap nga gidili dinhi sa daan tugon sa Deuteronomy 14 gipakaon na. Wala tay mabasa ni ana Igsoon kanang mananap nga gidili. Wala nang word bisag kanang word nga ang makaon nga gidili ipakaon na kanang word nga ang makaon ginadili. Wa man gitawag og makaon ang ginadili. Nag-ingon diha nga ang mananap nga gidili. Kay wa na sukad gitawag nga ang mananap nga gidili mahimong makaon. Wa na sukad gitawag sa Biblia. Busa versory wala gitay mabasa sa Biblia Henesis ngadto pinadayag nga ang mga butang nga mananap nga gidili nga gisgutan dinhi sa Deuteronomy 14 ipakaon na. Wala na siya Igsoon.